mga kabumbiruhan sa probinsya sa Subo mipakusog sa tabang atol sa Semana Santa 2024. Sa pagsulod sa kalibutan sa Semana Santa, milyon-milyon nga mga diputado nga mga Kristiyano sa tibuok kalibutan nagsugod sa usa ka panaw sa pagpamalandong ug espirituhanong pag-obserbar. Ang Semana Santa nga nagtimaan sa solemne nga paghandom sa pasyon, kamatayon ug pagabanaw ni Jesucristo, nagpadayag batok sa usa ka backdrop sa mabinantayon nga pagkamalaumon o padayon nga pagdili. Isip pagpaabot sa kalihukan ug nagkataas nga pagbiyahe atol sa Semana Santa, giaktibo sa Bureau of Fire Protection ang ilang mga programa sa pagtabang, ang Uplan Semana Santa Lakbay Alalay ug First Aid Service Team aron masiguro ang kaluwasan ug kaayuhan sa mga komunidad sa tibuok probinsya sa Subo. Ang pasalig sa mga kabumbiruhan sa probinsya sa Subo sa pagserbisyo sa publiko atol sa Semana Santa, nagpakita kini sa diwa sa bayanihan ug panaghiusa sa komunidad. Pinaagi sa ilang aktibo nga mga paningkamot ug dili matarong nga dedikasyon, ilang gipalig-on ang mensahe sa pag-atiman ug suporta nga naglangkob sa tinuod nga diwa sa serbisyo publiko niining sagradong panahon. Ang Uplan Semana Santa sa bugos nga paglihok, ang BFP sa probinsya sa Subo mipakatap og dugang nga mga personahe ngadto sa importanteng mga dapit sa kongregasyon, lakip na ang mga highway, mga pilgrimage site ug mga sentro sa kasyudaran. Ang ilang nagunang tumong mao ang pagpagaan sa risgo sa mga aksidente ug emerhensya, pinaagi sa pagmonitor sa dagan sa trapiko ug paghatag og nanaling tubag sa bisan unsang insidente. Nagtutok usab sa paghatag og tabang ug suporta sa mga biyahedor nga nanganangihanglan. Ang mga voluntaryo gikan sa BFP uban sa mga membro sa komunidad ug mga kauban nga organisasyon gipalihok aron sa pagtanyag sa tabang sa daplin sa dalan, first aid ug paggiya sa mga motorista. Ang ilang presensya nagsilbi nga usa ka kahayag sa pagpasalig alang sa mga magpapanaw, pagsiguro nga ang tabang dali nga magamit kung adunay mga emerhensya. Pinaagi niini nga inisyatiba gitumong sa taga BFP nga ipataas ang kaluwasan sa publiko ug mapadali ang hapsay nga mga kasinatian sa pagbiyahe. Gawa sa pagsulbad sa hinanali nga kahingawa sa kaluwasan, ang BFP aktibo usab nga nagpasiugda sa paglikay sa sunog ug pagpahibalo sa kaluwasan niining panahon sa gipakusog nga kalihukan. Pinaagi sa aktibo nga koordinasyon ug kooperasyon, ang mga hingtundan nagtinabangay aron masiguro ang hapsay nga pagpatuman niini nga mga inisyatibo ug pagpauswag sa usa ka pagbati sa panaghiusa o panag-ambit nga responsibilidad sa pagpanalipod sa kayuhan sa tanan sa panahon sa Lenten season. Alang sa BFP TV Live, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1 Angeline Q. Villanueva.